Mga guys, si Richard Gomez nino. Richard Gomez 2.0. Ang bago na ko nga page mga guys no. Naghimo kog bago nga mga page para ang mga tao makakuan matubag gid ako no kay atong unang page namo murag wala na gitoy klaro. Mga guys, ang kining akong ipakita karon no, kinahanglan nga ang tanang tao sa tibuok kalibutan kay dili tanang tao makabalo sa sagbot nga tambal. Kining tawa-tawa mga guys no, ang tawa-tawa mo pinakadabis nga tambal sa mga tao nga halap og mata no. Mga guys, ang paglataan ni bisag pito ka inani kapunuan mga guys no, kinahanglan pula pud siya. Dili katong green kay duha ka klase ang tawa-tawa. No, useless tong green, dili to makatambal. Kini gid mga guys no. Lawas o gamot, hugasan og maayo, kinahanglan ang pagpreparado, limpyo nga pamaagi. No, imo siyang pabukalan sa tulo ka baso nga tubig, ipaitos nimo sa usa ka baso na lang. Imnon buntag udto hapon tambal sa halap. Pwede pod mga guys nga ang iyang mga udlot imo siyang hutungon daghan walay gilimit o ipatulo sa imong mata og dili ka mahadlok, pero ang sagad mahadlok sila. Pwede lagaon, pwede ipatulo no, pero effective kuno matud sa mga karaan ang pagpatulo diha sa mata. Ayaw lang tahadlok kay dili ni makabuta. Tawa-tawa pinaka the best nga tambal sa mga halap. Dili si Richard Gomez, like, follow and share.